San pa man sa mga pagsaway nga nadawat karon sa DOT. Apan ipadayon gyapon ni DOT Secretary Attorney Cristina Frasco ang pag-usab sa slogan nga Love the Philippines. Nagugat ang maong pagsaway tungod sa mga gingong kinawat nga mga hulagway nga gigamit sa audio visual presentation nga Love the Philippines. Gikan sa Experience the Philippines, gihimo kini nga Love the Philippines aron sa pag-attract pa og dugang nga mga turismo dinhi sa nasod sa Pilipinas. Hinuon miangkon og nangayo na og pasaylo ang advertising agency nga naghimo og audio visual presentation nga Love the Philippines campaign sa Department of Tourism nga gigamit kini og nga migamit kini og pipila ka mga clips nga giingong kinawat mga kabombo. Nasayran nga base sa post sa usa ka vlogger nga tourism video nga gipagawas kay matud pa migamit og pipila ka stock video clips gikan sa Storyblocks usa ka subscription based sa stock footage website nga gikan sa ubang nga mga nasod. Laktod nga pagkaistorya kinawat. Matod pa dili mo ubos sa 5 ka mga eksena aga gikuha sa uban nga mga nasod sama sa rice terraces sa Bali, Indonesia. Mananagat nga miitsa og pukot sa Thailand. Usa ka pasayroan nga eroplano nga nagkaduol sa runway sa Zurich, Switzerland. Dunapoy miambak nga mga dolphin. Wala matumbok kung asa to dapita mga kabombo. Apan dili gyud to siya sa nasod sa Pilipinas, sa lain tong lugar. Diapoy usa ka tawo nga nagdrive og motor vehicle sa sanda doon sa Dubai, United Arab Emirates. Unya matod pa sa Department of Tourism nga nagbalik-balik gyud sila og pagpangutana sa ilang gikakontrata nga ahensya sa originality. Ilang gipangutana ang mga materyales kung original ba. Nagbalik-balik sa pangutana sa ilang gikakontrata nga ahensya sa originality sa tanang materyales nga gigamit sa maog video. Una nang gipahibalo ni Tourism Secretary Attorney Cristina Frasco nga ang DOT migasto og 49 million sa Love the Philippines campaign o slogan. Tiaw mo na, gigastuhan og 49 million unya ang mga materyales kinawat wala gyud gihaguan. Buot manato nga sabton nga walay mga nindot nga mga talan-awon sa Pilipinas kay kinahanglan pa man nga mangawat og picture ang ilang gikakontrata para sa pagpromote sa tourism industry sa nasod sa Pilipinas. Katong naka-video sa Love the Philippines, katong nakita ninyo nga video. Ano makita sa tuwang Facebook Live karon? Katong nakakita sa video sa Love the Philippines, mutuo ba mo nga nakaabot kini og 49 million kaning audio visual presentation? Unya gamay lang trivia mga kabombo. Kay ba mo nga sa matag administrasyon kay managlahi gyud na ang DOT slogan. Panahon ni Ferdinand Marcos ang slogan, panahon ni Ferdinand Marcos, Philippines where Asia wears a smile. Panahon ni Cory Aquino, former President Cory Aquino, the Philippines Fiesta Islands. Panahon ni former President Irap Estrada, ang slogan, Wow Philippines. Nisikat na kaniadto ang Wow Philippines. Panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, ang slogan sa DOT, Pilipinas kay ganda. Pilipinas kay ganda. Panahon ni former President Noynoy Aquino, unsay slogan mao ni, it's more fun in the Philippines. It's more fun in the Philippines. Panahon ni former President Rodrigo Duterte, unsay slogan, experience the Philippines. Experience the Philippines. Panahon karon ni Bongbong Marcos, unsay slogan sa DOT, love the Philippines. Love the Philippines. Sa inyong tanaw, mas nindot og makaagni ba og mga turista ang bag-ong slogan, mga kabombo?
Mas nindot og makaagni ba og mga turista ang bag-ong slogan nga Love the Philippines? Kay sa matag administrasyon kinsay molingkod nga presidente usbon man ang slogan sa Department of Tourism para kuno pag-aghat og dugang nga mga turista, mga langyaw nga turista, mga local turista nga mao ni sa ato ang nasod mga kabombo kay maka-generate man po nag-income ang mga lugar nga adtuon sa mga turista. Kay mga lugar moadto sa mga turista nga moadto sa mga lugar nga dunay mga tourist spot, mga nindot nga mga lugar nga dagsaon sa mga turista, maka-generate og kuan income ang mga tawo nga namuyo diha, mamaligyaay og mga souvenir, mamaligyaay og t-shirt, no? Ang ilang mga services nga ilang i-offer nga to sa mga turista, at least mga kwarta pod sila mga kabombo. Di ba? Yes, badyan, sa alegria, ang mga tao diha nga trabaho, nag-operate anang canyoneering. Di ba naka-ginansya pod sila? Tungod aning mga muana silang lugar nga mag-canyoneering? Oh, mga